Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaot pa untang Ginoo magauban kanunay kanato. Nagapasalamat usab kita ug magaampo kita sa mga sanahitabo karon sa kalibutan. Pasalamat kita nga sa Pilipinas okay lang bisan surrounded kita sa mga laing mga problema. Apan atong ipag-ampo ang mga problema didto sa Israel. Iampo usab nato ang mga problema dito sa Ukraine. Ang mga tao gusto nga si Satanas gusto nga lubugon ang kalibutan. So mag-aampo kita nga ang Ginoo mao'y makipagbabaw sa itaas, siya ay nabalo. Nag-aampo kita og peace sa ilang mga lugar. Nag-aampo usab kita sa mga tao nga nakatabang kanatong tanan karon, labi na sa BJMP Giholngan City sa Valle Hermoso nga daghang tabang nila. Daghang salamat usab sa mga wardens nga gitugutan kita sa pag Bible study. So dako usab na kong kalipay nga makatuon, ako usab gatuon o kitang tanan magtuon. Kay walay laing libro dinhi sa kalibutan karon nga nagsulti mahitungod sa kinabuhi nga walay katapusan, sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. So sa dili pa kita magsugod atong ihatag ang tanan, magampo kita. Amahan namong langit nun nga gabuhat sa kalibutan. Daghang salamat nga imong gipadala ang imong bugtong nga anak nga si Hesukristo, aron nga sa among pagtuo ug pagsalig sa ayang gihimo dito sa Kalbaryo, may kaluwasan. Ginoo, nag-aampo usab ako sa mga nahitabo dito sa Israel, sa mga inosenteng mga tao nga nangamatay dito sa Ukraine, dito sa Africa. Lord, hinaot punta nga ikaw makipagtigbabaw sa tanan, nga sila mahibalo nga ikaw lang ang atong Ginoo karon sa kalibutan. Ginoo, nagapasalamat usab ako sa mga tao nga gutom sa imong pulong. Hinaot pa unta nga kining pulong nga among gitun-an karon makasulod sa among tagsa-tagsa ka kasing-kasing ug makausab sa among paglantaw kanimo, Lord. Hinaot pa unta nga kami may gugma kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Magsugod kita sa atong Bible study sa pag-review dito sa Kapitulo 18. Dito kita nahuman sa atong pagtuon sa sinulat ni Mateo. Just a little review. Dito atong nahibaw-an nga ang mga disipulo usab murag naglali sila kinsa may labaw nilang tanan. So ang ilang pangutana, ang matinunan ang ngadto kang Hesus ug nangutana, kinsa man ang ilhon labing dako sa gingharan sa langit? Si Hesus wala mingon si San Juan, San Pablo, si San Marcos, wala si mingon si San Pedro. Apan mikuha siya sa usa ka bata nga kinsa katong magpaubos sama sa usa ka bata, humbleness. Ang bata gakinahanglag supply needs sa ginikanan. Dili sila ma-survive kung walang ginikanan. Kita usab ingon siya sama sa mga bata nga dili kita mag-survive kung wala ang tabang sa atong Ginoo. Nga so magdepend tayo sa iya lamang, magdepender ta. And then mga pagtintal sa pagpakasala nga kita as a Christian, Kristohanon, dili ta maghimog mga butang nga ang ubang mga tao makasala tungod kanato. Then may sambingan may tungod sa karnero nga nawala. Nag-istorya si Jesus nga adunay usa ka karnero, parable. Sambingay may tungod sa usa ka magbalantes karnero
usa ka gatos ang karnero, and then walang usa iyag yung gipangita na. So ang principle nga ang atong Ginoong Hesukristo, bisag kinsa ka, bisag unsa ka kaubos, kung ikaw mawala, iyag yung kang pangitaon. Buti pa sabot, importante kaayo kita sa Ginoo. And then, ang igsoong nakasala, si Pedro nangutana, kapila man ta makapasaylo. Maayo kayong pangutana ni San Pedro. Kay mga tao, makasala usab ka nato, miingon siya, kapila man, kalima ba, kapito, miingon si Jesus, kadaghan, 499. Buti pa sabot, tanan pa sa iluon ginimo. And then magpunta mo adto ta sa sambingay may tungod sa sulugoon nga walay mo pasaylo. Usa ka sulugoon nakautang og dako kaayo dili siya makabayad. Gipasaylo siya. And then after that, dinay nakautang kaniya pod, wala niya pasaylo. Nasuko katong agalo niya nga gipasaylog dako kaayo pero wala siya makapasaylog sa gamay. So gipreso siya. So sa may makuha nato dito, atong makuha nga dako kaayo ang pagpasaylo sa atong Ginoo, sa atong mga sala. Dili kita makabayad. Ibayad niya sa iyang anak, bugtong anak. Kita usab ang ubang mga tawo nakasala nato, gamay ra kaayo. Nganong dili man kita makapasaylo, nga napasaylo man kita. So today, karong adlaw, moadto kita sa kapitulo 19. Nanggadto si Jesus may tungod sa pagkigbulag. Kini tulo ka butang nga atong tun-an karon. Ang una may tungod sa divorce, pagkigbulag. Daghang kayong kini dako kay problema sa Amerika, sa Europe, sa Canada, sa Pilipinas usab. Naminaw ko ni Tolfo. Daghang pong problema nga mga bana, asawa nagtrabaho sa Middle East. And then, nahabilin sa Pilipinas, daghang problema. So, atong tunaan ni siya. And then, nagtuon usab kita nga ang mga bata, welcome sa atong Ginoo, gipanalangina nila. And then, ikatulo, ang ikatulo nga atong tunan karon mahitungod sa usa ka tao nga sikat kaayong tao, daghang kwarta, dakog edukasyon, matabang, mutabang sa society, maayo ang moralidad, religyoso, musimba og kadaghan, muampog kadaghan, leader sa simbahan. Mingon si Jesus, og kita usab makaayong kita, yes, makaadto na siya sa langit. Pero tan-aw nato. So, atong abrihan ang atong Bible sa sinulat ni Matthew Kapitulo 19. Sugdan nato. Ang title sa paragraph, mao, nangato si Jesus, I should say, nagtulo si Jesus may tungod sa pakigbulag. Divorce. Bulag. Tanaw nato. Tapos si Jesus makasulti ni ining mga butanga sa previous chapter, sa 18, may tungod sa tao nga dili makapasaylo, mibiya siya sa lalawigan sa Galilea ug miadto sa Judea tabok sa suba sa Jordan. So paghuman nag sermon siya, nag-ministry sa northern Israel for 2.5 years. Paghuman nagpaubos na siya, magpaduol na siya sa Jerusalem. Unsa man sa Jerusalem, didto ihatag iyang kinabuhi. So, mauna yung usa ka sitwasyon now. Misunod kaniya ang daghang mga tao o didto iyang giayo ang mga masakiton. Ato na ning natunan nga daghang mga tao nga mosunod ni Jesus kay iya mga ayuhon. And then, ang iya pong sermon, lahi kay sa ubang mga rabbi, sa mga teachers. Og si Jesus mura siya nagdala siya og gamay nga hospital kay iya mga ayohon. So sang gabi mga 12 ko ka oras sa hospital kay ang blood pressure ko taas, murag talag sir ning metabo. Paghuman sa x-ray, paghuman sa blood pressure, mingon sila maayo man lang. So
pero magkuhan sila specialista sa kuha. So si Jesus, daghang iyang ayuhon. Verse 3, may pipila ka Pariseo. Kining Pariseo. Nakahibalag na kita ni ining mga tawhan, mga grupos mga tao. Kini mga tawhan na ang mga relihiyoso usab. Relihiyoso kayo, apan kontrabida sila sa kinabuhi ni Jesus. Kini sila ang mituo nga si Jesus fake, piki, scam, nga manluluwas, nga misaya. So ilang gustong Bitcoin si Jesus. Kini ang gikuan sa mga Pariseo. May mga Pariseo nga midol kang Jesus misulay pagbitik kaniya at pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Well, sa unang panahon, aduna mga school of thought, mga idea sa mga rabbi nga uban stricto kayo nga dili magbulag, ang uban pod dili stricto, dali lang magkabulag kay kung ang asawa magluto og bulad nga nasunog, mahimo magsulat siya nga divorce na, separation, or hilaw ang humay, or pait kayo ang utan. So basta ginagmay lang. So mao nay mga idea sa unang panahon. So maingon sila unsa man may tugon ining pagbulag. Kay naibalo ba mo gusto nilang Bitcoin? Si Juan Bautista. Nagsermon siya may tungod sa hari sa ilang lugar, si Herod, nga nakipag-divorce, nagkuhag laing asawa, iyang igtagsa, iyang pagumangkon. Gisermon ni Juan na nawala ang ulo ni Juan. So gusto nila nga mabitik si Jesus. And then, unsa may gitubag ni Jesus sa versikulo 4. Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa ni ini sa kasulatan? Nga sa sinugdan, ang Dios naghimo kanila nga lalaki o babae. Sa sinugdan, sa creation. Minsan, wala ba mo makabasa? Kamo, sige na mong sulti may tungod sa balaod, apan murag wala mo makahibalo sa inyong gibasa. 5, nag-ingon siya, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan o inahan o mutipon sa iyang asawa sa silang duha mahimong usa. Dili usag tunga, usa. Busa dili na sila duha kundi usa lamang. Tungod niini kinahanglan dili bulagon sa tawo ang gihiusa sa Dios sa kasal. Dili lang ang mga leader ang nagpanalangin kundi ang Ginoo uban dito sa kasal. Ang pari magkasal, ang pastor magkasal, apan ang pinaka blessing yun nga naa dinha nga dili makita mao ang Ginoo. So mingon siya kung kinsay dili gyud bulagon. Verse 7, ang mga Pariseo nangutana kaniya, kung mao kana nganong nagtugot man si Moises nga magkabulag ang bana sa iyang asawa, human siya musulat og pahibalo sa pakigbulag sa iyang asawa. So sa akong giingon ninyo, sa unang panahon, sa ilang panahon ni Jesus 2,000 years ago, nga bisag dili may pagkaluto, magsulat na dayon og divorce para mangita na puglain. So, unsay sulti ni Jesus? Mingon sila, si Moses nagsulat nga pwede. Si Jesus mitubag. Mitugot si Moses kaninyo sa pagbulag sa iyang asawa kay, unsa man, gahi man kamug ulo. Apan, dili gyud kini mao sa sinugdan sa pagbuhat sa Ginoo. Babae lalaki, kung mag-asawa, duha sila mahimong usa. Mao na gusto sa atong Ginoo. Ang iyang mga tinunan miingon, I should say, magbalik ta sa versikulo 9. Sultian ko kamo nga bisag kinsa nga mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makapanapaw kung siya magminyo og lain.
Ang iyang mga tinuna miyong kaniya, kun mao kini ang mahitabo tali sa bana ug asawa, maayo pag dili na lang kita magminyo. Si Jesus mitubag, kining maong pagtulunan, dili alang sa tanan, kundili alang lamang ni adtong gihatagan sa Dios ni ini. 12, kay may nagkalain-laing katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayon makahimo pagminyo tungod kay nataw sila ingon nga eunuch. Ang uban dili makaminyo tungod kay gikapon sila sa mga tao aron mahimong eunuko, gikapon. Mura og baboy nga gikapon, mura og iro nga gikapon. Di na ako'y nabasahan na naay sa unang panahon, kanang member sa choir, may mo kanta, mga bata nga lalaki, makuha nilang pinakataas nga nota. Apan, pag magsultiro na sila, mausob ang ilang tingog. Ang gihimo, para dili mausob, ilang kapnon ang lalaki, ang mga bata. Aron nga bisag dako na sila, bisag 18, 20, 25 years old, ang ilang boses pareha gyapon dili mausob. So that's how cruel it is. And then, sabi ni Jesus, og ang uban, voluntaryo nga dili magminyo aron mas makapang-alagad sila sa Dios. Sabta kini kung makasabot kamo. So sa atong makuha dinhi nga sa sinugdan gyud, dili gyud ang gusto sa Ginoo nga dili magka-divorce. Kaya unsa may mahitabo sa mga bata, mao nay unang plano sa Ginoo. Apan si Moses giusob niya tungod sa gahi ang ulo sa unang panahon, kung dili kita usab karon. Then verse 13, gipanalangin ni Jesus ang gagmayng mga bata. Kanang about divorce, kinahanglan tunan usab sa writings ni sa Matthew 5. Then Luke chapter 16, and then Mark chapter 10, 1 Corinthians chapter 7. Usa kita makahatag og dako-dako nga opinion, tun-an nato to gusto. So, gipanalingan ni Jesus ang gagmay mga bata. Sa atong panahon, sa bata pa ko, pag alas 6 na, muadto dahil sa mga ginikanan, mga amen. Sa ako pong pag-adto sa Luzon, sa mga Ilocano, bisag dili gabi ilang kaptan ang imong kamot og mag-amin usab sila og panalangin. So naay similaridad ang kultura nila ug ang kultura sa panahon ni Jesus. Verse 13. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Jesus. So maayo. Aron iyang pandungan sa iyang kamot ang ilang ulo ug magampo alang kanila. Maayo kayo magampo, blessing, dili lang mao ni mga rabbi, kung naay mga leader sa simbahan makita sa mga bata, magpa-bless, dalo nilang ilang mga anak, hey bless. So magampo usab ang mga rabbi, ang mga magtutudlo. So maayo. Apan sa versikulo 13, apan gikasab-an sa mga tinun-an katong mga tawhana. Imagine gikasab-an nila nga dili mapanalingan si Ginoo. Nangyayang siguro sila nagsamok-samok mo. Unsa may sulti ni Jesus sa 14? Si Jesus miingon, paduula kanako ang mga bata. Og ayaw sila pugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga tao nga sama kanila. So, kini wala magsulti may tungod sa pagbunyag, walay tubig dinhi makita nato, kundi panalangin. Ang gusto sa Ginoo mingon siya ang gingharian sa langit para pariha kung ang imong kinaiya, ang imong mapainobsanon, ang imong nagdepende ka sa Ginoo. Ang bata nagdepende, dili mabuhi kung wala ang ilang inahanog amahan. Kita usab, dili kita mabuhi sa espirituhanon kung wala ang atong Ginoong Hesukristo.
O 15, og iyang gipandungan ang iyang kamot og iyang gipandong ang iyang kamot sa ilang mga ulo ug unya milakaw siya. So si Jesus iyang giingnan ang mga disipulo, hey, pabiyaan mo lang sila kina makaani siya nako. Ang buot na ipasabot ni Jesus nga open siya nga ang gingharian sa mga bata, sa mga tigulang, basta ang imong kasing-kasing mapaiubsanon. Verse 16, ang batanon nga dato, dinhay dato. Kinsa may dili gustong madato, kinsa may dili gustong magsikat, kinsa may dili gusto nga edukado kaayo siya, kinsa may dili gusto nga pangulo siya sa ilang baryo, sa ilang lungsod, sa ilang probinsya. Kitang tanan mo kadaghanan gusto. So atong tan-awon unsa man ni siya. Verse 16. Unya usa niya na kay gayon. May miduol kang Jesus nga nangutana kaniya. So mao ning tawhana. Magtutudlo or rabbi o sa Bisaya rabbi. Sa English rabbi. Unsa may maayo na kong buhaton aron maangko nako ang kinabuhi nga dayon. Ikaw ako gusto ni ining pangutana, gusto ang tubag nga mahibaw-an nato. Unsa may buhaton aron maangko nako ang kinabuhing dayon. Naa ba ko'y buhaton? Is salvation through works o gasa? Kadaghanan kanato miingon nga maging reliyoso ako aron makuha ko ng kinabuhing walay katapusan. Unsa may gisulti ni Jesus sa niining tawhana? Edukado, Master of Arts, Master of Philosophy. Mayon si Jesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayong buhaton. Unsa may maayo? Ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka musunod kanako. Ang uban moingon sila niini nga, si Jesus nagsulti nga dili di siya Ginoo, Ginoo lang day maayo. O daghang po mga bersikulo sa Bible nga miingon nga si Jesus ug ang Amahan pareha lang. Apan kini wala siya nagsulti about Trinity at this time. Lain ang konteksto niini. May tugod ni kung kinsay makaadto dito sa gingharian sa langit. And then, ang bata ng utana, ang sikat nga tao, unsa may mga sugua. Ang 10 Commandments. Si Jesus mitubag, ayaw pagpatay. Ayaw pagpanapaw. Ayaw pagpangawat. Ayaw nga mahimo kang kawatan. Ayaw pamakak. Tahura ang imong amahan o ginahan o higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. 20, ang batanon mitubag, gituman ko kining tanan. Wow. Tanan. Gisulti na Jesus, iyang gituman. Ingon siya, unsa pa may kinahanglan kong buhaton. Wow, murag perfect ni siya. Sikat, maayo ang moralidad, wala manapa, wala dili kawatan. So makaingon kita nga, yes. Okay na siya sa gingharian. Wait a minute, huwag mo ayaw sa tanaw na to. O mayon sa Jesus sa versikulo 21, kung gusto kang mahingpit, lakaw iog ibaligya ang tanan mong katigayunan. Ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug makabaton kag mga bahandi didto sa langit. Unya balik ngani og sunod kanako. Wow, natingala siguro ang mga apostoles sa paglantaw nila nga kining tawhana. Yes, may ticket na siya, may passport na siya nga makaadto sa langit. Apan lain man ang gisulti ni Jesus. Ang ilang paglantaw nga kini siya maayo kaayo, 10 commands na pulo kasugo gituman niya. Apan unsa may nakita ni Jesus sa iyaha.
Ikaw ako dili makakita. Nakita ni Jesus ang iyang kasing-kasing sa sulod siyang kasing-kasing. Nakita ni Jesus nga ang iyang idol, ang iyang Ginoo mao ang iyang kabtangan. Ang iyang idol mao katong iyang naabot sa iyang kinabuhi, sa iyang pagkasikat, sa iyang pagka-edukado, sa iyang pagka-leader sa lungsod. O maayo siyang tao. Yun siya makaadto nako apan si Jesus miingon nakita niyang kasing-kasing dayon. Kini siya ang iyang gihigugma, ang iyang kwarta, ang iyang abilidad. Akong tan-awon kung iya baning ihatag aron nga musunod ka nako. Sabi ni Jesus 23, sultihan ko kamo sa pagkadungog niini sa batanon. This is verse 22. Pagkadungog niini sa batanon, milakaw siya og masulubon kay dato man kaayo siya. Imagine, pagkadungog niini sa batanon, milakaw siya. Wala siya nag-expect nga mao to iyang himo, ang mao himo ni Jesus. Abi na mingon si Jesus, yes, makasulod na ka. Wala di ay. Kinan siya ibaligya mo, tan-aw na ko kung kinsa may imong Ginoo, kanang imong naabot sa imong kinabuhi, o ako, kinsa may Ginoo nimo. Ikaw ako usab pangutanon sa Ginoo, kinsa may imong Ginoo. Ang imo bang sports? Ang imo bang abilidad? Ako I play tennis a lot. Unsa man ang dula nako, mao bay pinaka-importante sa akong kinabuhi. Mahibo ba mao ba ni Ginoo nako? Ikaw usag-usa ka nato pangutanon sa Ginoo kay makita niya ang atong kasing-kasing. Unsa may importante? So ang bata masulubon kay dato man kaayo siya. I hope naglaom ko nga kining bataa mubalik sa atong Ginoong Hesukristo. Verse 23, unya mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa ginghayan sa langit. Mingon ba siya nga ang tanang mga dato? Mingon sa ang dato. Kay sa Bible usab na may mga daghan dato nga musunod sa Ginoo. Si Pablo, Nicodemus, si King David, na ubang mga dato nga ilang gigamit ang kwarta para sa Ginoo. Gipanalanginan sila aron gamito nila. Dili nila gihimo nga Ginoo ang ilang kwarta, ang ilang abilidad. So mingon si Jesus, ang dato, minsa ang dato nga gihimo nila nga ang ilang kwarta mao ilang Ginoo, mingon sila. Mingon siya, usbon ko sa verse 24. Mo ni gi-explica ni Jesus, usbon ko mas lisod alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Ang gisulti ani sa kining konteksto usab, ang word ani gisulti ni Dr. Luke, dagom yun ni sa pagtahi, dili ang gamay nga gate nga daplin sa dako kayong gate sa didto sa templo sa Israel, sa fort nila mao nay uban. Pero ang bote pasabot ni Jesus nga kung unsa tong mga butang mag-replace nga islan ang Ginoo, bisag unsa imong sports, ang imong kwarta, ang imong abilidad, ang imong nahimo sa trabaho, kung sikat ka sa trabaho nimo o sa relihiyon, dili na kumaw na imong Ginoo. Minsan mas lisod pa kayo. Sa pagdungog niini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo. Kay ang ilang expectation nga maayo nang gihimo sa usa ka bata, dato successful, relihiyoso, maayong tawo, mingon si Jesus, dili sa makasulod. Kaya ang iyang Ginoo mao man itong abilidad niya. So dinhi atong mahibaw-an, tanaw ikaw man nato diri.
verse 25, sa pagdungog ni ini sa mga tinun-an nahibulong sila pagayo. Busa nangutana sila. Unya, kinsa naman di ay ang maluwas. Wow. Kung dili maluwas tong mga tawhana, kinsa man di ay. Si Jesus mitutok kanila, so na word mitutok kanila og mitubag. Kini dili mahimo sa tawo, apan mahimo sa Dios ang tanang butang o ang Ginoo di ay mahimo ni. Kita sa ato lang dili nato mahimo na. Kung atong kaluwasan, it's through works sa atong abilidad. Dili nato na kaya. Kay ang kaluwasan mao ang gasa sa Ginoo, grasya sa Ginoo. We cannot earn it. Kay kini gasa sa Ginoo tungod sa iyang paghigugma kanato. Iyan ning gihatag ang atong himuon nga ato ning dawaton o atong dawaton ang atong Ginoong Hesukristo kung unsay iyang nahimo dito sa Kalbaryo. Gipalit kita, gihatagan kita gasa. Dili na kita ang kaluwasan nga kita lang magtrabaho kita gusto para maluwas. Dili nato mahimo na. Mahimo lang kung ang Ginoo naa kanato. Nangay nang bumong pasaylo sa Ginoo. Inyo bang gihangyo ang Ginoo nga makasulod sa inyong kasing-kasing? Aron nga madawat nato ang gasa sa kinabuhi nga walay katapusan? And then verse 27, unya miingon si Pedro, San Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot, unsa may among makuha. Gibiyaan mo ang pamilya, gibiyaan mo ang pangisda, daghang atong kwarta. Si San Mateo daghang kwarta kay kolektador sa buhis. Unsa may makuha namo. Si Jesus miingon, isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao, si Jesus, nagsulti siya sa end times, sa umaabot nga gingharian, nga atong mabasa din na sa Revelation. Yun siya. Ipalingkod unya sa anak sa tao ang iyang mahimayaong trono diya sa bagong kalibutan. So, it's bagong kalibutan. Dili kalibutan nato ron. The second coming. Sa pagbalik niya nga si Jesus ang hari. Kamong napulog duha katinunan mo lingkod usab sa mga trono aron pagmando sa napulog duha ka banay sa Israel. Ang mga tao miingon siya ang buting pasabot nga kadtong gibiyaan ang pamilya para magsunod sa atong Ginoong Hesukristo naa sila madawat. Ikaw ako usab nga kita magsakripisyo para sa atong Ginoo aduna kitay madawat sa umaabot nga gingharian. Ug ang tanan nga bibiya silang balay, verse 29, igsoon, amahan, inahan, mga anak o mga uma, tungod kanako makadawat og labaw sa usa ka gatos kapilo ug hatagan pagayod siya kinabuhing dayon. Hatagan og kinabuhing dayon. Bote pasabot ang prioridad nato, ang pinaka-importante sa atong kinabuhi mao ang atong Ginoong Hesukristo. Dili atong relihiyon, dili atong abilidad, dili unsa toy atong nahimo sa kinabuhi. Apan daghan nga naguna verse 30 maulahi og daghan nga naulahi karon mahiuna. So kung dini kita sa kalibutan, wala tay daghang nakuha sa kalibutan, pobre kita. Nagsakripisyo kita para sa Ginoo. Miingon si Jesus, kita dinhi ang paglantaw nila, ubos ta, ulahi ka, barat, parat, loser. Apan sa gingaran sa Ginoo, sila ang maguna. Magampo kita. Amahan namong langit noon, daghang salamat sa imong gitudlo kanamo karon. Tudlo kami nga ang among kinabuhi, ang among priority, ang pinaka-importante sa among kinabuhi mao ang pagsunod nga na kanimo. Ginoo, daghang salamat nga ikaw nagpakamatay alang kanamo. Nagangyo ako nga kinsa katong gasakit karon dinha nga naminaw, nagampo ko nga imo silang ayuhon.
Sa ngalan ni Jesus, Amen.